O sa ka-India National, o giyang hinigugma na kalas sa human makasugat og aksidente ang gisakyan ng motorsiklo, human malatay sa dakong nga truck. Ang report ni Femarin Dumabok. Labing apektado ang ulo sa mga biktima nga may hinungdan sinanali nilang kamatayon. Gila sila nga si Hardip Singh, 30 anyos, Indian National, ug si Jennifer Dacomos, 17 anyos. Sa investigasyon sa Talisay City Traffic Police, nagsubay ang mga biktima sa Dan and Bacalso sa Barangay Lawaan 1. Alas 10 kagabi, dihang kalit lang gidaro ang mga biktima sa truck nga nagkarga sa mga multicab. Nalagpot ang mga biktima, hinungdan nga nalatayan sila sa nagsunod nga flat truck nga nagkarga usab og dagkong kabilya. Nagbisra ta sa kanang witness gani nga tanod nga nakita dito sa area. Kani ko nung kuan at that time andit ko no ma'am, all parties were traveling on same direction heading towards northbound. And kani ko nung biktima na drag ni ang kaning PC na drag sa PE, na drag sa PB. Ang mga driver sa truck ang nangangkon nga wa gyud sila kakita sa mga biktima. Hinay kay mig daganan na nya naay nimbertik na mo nya ang kanang nimbertik nakadumbol og motor nya ang katong nadumbulan na labay sa mua kami may nakaligis. Kami pod wa pud may kabantay kay dako mang truck. Di man ni mahibaw-an og naabay na kuan na mo kay bugat man kay ang kargagod. Ang pamilya sa mga biktima ug mga representante sa nag-iya sa mga truck nagkatagbo ganihang buntag. Matod sa iyaan sa usa sa mga biktima nga makigsettle na ang pamilya, human nasuta nga disgrasya gyud ang nahitabo. Murag settle na lang siguro ni ma'am. Ang kuan sa igsoon ako ba nga ipapaanan na biktima na kuan. Oba ni Jun Sulon. Ako si Femarin Dumabok. Balitang Bisdak.